Guys, magtanom ta og tangad. Kay may na lang ni ba. Ako nga, mulabong na ni siya dere. Ako na ibalhin. Oh, kaang dako. Usa pa man siya kabuok. Ara, sana siya diha. Pila ka buwan na niya. Daghan na. Diyan naman ko'y sangi guys. Akong sangi guys humot na siya para mag-utan ka o gamunggay guys. Then anay tangad. Ayos na, pohon malabong rin na. Guys, mag-try taog tanom aning dragon fruit. Oh, mulambo bagit siya pero ari sa siya nako ibutang aning gamay nga. Kuan guys, kaning gamay kaang. Ay lang sa kung mabuhi siya diha guys, di ayos. Ita sa niya tunok guys ay ato na siyang obserbahan guys. Oh, manindot ba yung tubo? Update na lang ta pag makita na nato iyahang tubo. Kaya na ako dito ato. Huwag mo siguro na matiman. Dugay naman na eh. Huwag ako naman siya. Ako niya ng abunuhan. Ita po o ganang yuta nga tambok. Makakita tagbunga. Sige guys, update na lang ta.